Ano sa may mga highlights ganyan, highlights? Ika ganyan, last na one. Pan. Kasi kayo, sana kayo enjoy. Enjoy kayo. Si. Ano sa may mga application na ito nga, dapat yun Magbago na yun. ano sa pa? Padayon lang sa pagpangalaga. Ano na yun? Kaya kung dili. Tabang, Lord, tabangan ta kalobek. Ako. Ako'y tugsok sangkot. Wala nagsiklan. Tulad din. Ako ba yung ginoo ko? Mati mo rin tawa. Salamat na sila. Gadilig ako'y ginoo. Ako'y ginoo. Yawa sa ginoo. Ano sa may mga application mo? Yawa kanya. Na-verse nga katong Isaiah nga silutan gayud sa Dios ang mga tao ug pinaagi sa kalayog espada ug pamatyon gid niya sila. Lord, tabangan ta ka Lord. Ulit ka pa na to. Sa kalimutan ba ka nagulo. Tamat ko na kasi kuno. Pinaagi sa silot.